Nagpundok nga mga basura sa Lapu-Lapu City Public Market may okupar na sa usa ka lane sa karsada tungod sa kadaghan. Si Luan Mirundina sa report. Gikan sa mga plastic fruit crates, ngadto na sa mga cartoon, plastic bags ug mga nangalatang pagkaon. Kini ang isugat sa mga customers sa Lapu-Lapu City Public Market pasado alas 10 kaganihang buntag. Gani ang ubang mga basura nangatagak na ngadto sa gitrabahong drainage project nga nahimutang nausab sa atubangang bahin sa merkado. Busa ang baho sa basura ug sa drainage nagsagol na. Ang mga customer nga mamahimo pang makalikay nangita og laing maagian. Apan ang mga vendors kansang mga stall natungnan sa naglaundok nga basura, way mahimo kundi ang pagsulob na lang og mask. Matod sa mga manindahay dinhi, nagsugod ang paglaundok sa basura ni adto pang Disyembre 30 ug kay wa gilayon kini makuha, hinungdan nga ingon niini nakadaghan ang mga basura karon dinhi sa merkado publiko, gani ni okupar na kini sa usa ka lane sa karsada. Kining usa ka barbecue stall nga natungnan usab sa nagpundok nga basura ni angkong apektado gayud ang gidaghanon sa iya mga customers. Ang customer sa atong wala na siya og ganang naa diferensya gid siya. Mas daghang mangaon kung wala gi basura diha. Namas napabor mo ko sa tubangan. Labi nag-inghangin pabor diri. Sa phone interview, gipasabot ni Market Administrator Elena Caballes nga adunay kaugalingong holding area sa mga basura ang merkado. Apan tungod kay gitrabaho man karon ang drainage sa merkado, hinungdan nga gituyo nila ang pagbutang sa mga basura daplin sa karsada aron masayon ang pagkuha niini sa mga garbage collectors. So affected ang amo ang pagdam sa basura dito sa holding area na nabutang na namo temporarily diya sa daplin sa daan. Tungod kay maglisod man gud ang clock ug sulod sa amo ang garbage holding area. So mas accessible ni truck pagkarga sa basura kung anha namo ibutang. Ug kay nidagsa ang daghang mga tawo sa merkado kagahapon, December 31, aron mamalit sa naandang Noche Buena, hinungdan nga mas nidaghan usab ang mga basura. Apan ila na hinuon kining na-coordinate sa City Environment and Natural Resources Office. Samtang sa text message nga gipada sa pangu sa Senro Lapu-Lapu, Jocelyn Abayan, iyang gipasabot nga kagahapon gitugutan niyang makauli og sayo-sayo ang mga garbage collectors aron usab makasaulog sila sa pagsugat sa bag-ong tuig uban ang ilang mga pamilya. Hinuon kaganiyang udto, matod ni Abayan, nagpadayo na ang paghipos sa basura sa merkado. Duha gayud ka mga garbage trucks ang gideploy aron paghakot sa mga basura sa dapit. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirundina, Balitang Bisda.